World Dancesport Federation Cebu Open Dancesport Championship 2018 gipahigayon dinhi sa dakbayan sa Sugbo. Pilipinas nahimong 5th placer sa Open Latin category. Ani ang report. Kapin sa gatos ka mga parisan ang misalmot sa World Dancesport Federation 2018 gikan sa nagkalain-laing nasod. Sa wala pa ang event sa Open Latin category, kining mga Sugbuanon hinay-hinay na nga nag-warm up. Okay lang, pressured sa me kay among gida amo maning country good og among place Cebu niya. Una pressure kayo para na practice harder than kanang gibuhat na maogan sa among best. Tagsa-tagsa silang gapakita sa ilang mga abilidad sa pagsayaw si jive, cha-cha, rumba, Latin ug uban pa. Bibo usab kaayo ang mga Sugbuanon nga miabiba sa ilang mga gustong paris. One of the best library foods to bring up all the skills and then the talents of the children also. And I'm really great to see. Sa Open Latin, nahimong semi-finalists ang gikan sa Pilipinas, Germany, Australia, Korea, Vietnam ug Japan. Sila na ang nagtigi sa mas intense ug mas pabunggahay nga mga sayaw. Sa katapusan, nakuha sa Vietnam ang ika-unom nga pwesto. Samtang nahimong 5th placer ang Pilipinas. Anaa sa 4th place ang Korea, samtang 3rd place ang Japan. Nakuha usab sa Australia ang ikaduha nga pwesto. Nahimong kampyon ning maong kompetisyon ang Germany. So far, it's very good. So far, this audience is the best audience that we've ever danced in front of. And just like we came here 2 years ago for the competition also, and the year before, and just like all those times, the audience is by far the best. We are very, very honored to be a part of such a competition, such an experience. What we had today, our experience today in the first round, it's no words to describe actually. It's so amazing, it's so fantastic, so warm, so energetically powerful to us. Uban ni Demi Hernani, Quibod-Castro, Balitang Bisdak.